Proverbio Kapitulo 1, Versikulo 1 hangtod 33. Ang mga proverbio ni Solomon, anak ng lalaki ni David, hari sa Israel, sa paghibalo sa kaalam o pamangno sa pag-ila sa mga pulong sa labutan, sa pagdawat sa pamangno sa maalamon nga pagbuhat, sa pagkamatarong o sa hustisya o sa pagkatulig, sa paghatag o sa labutan sa mga walay pagtagad, alang sa batanong lalaki ang kahibalo o kabuot. Aron ang tao nga manggialamon makadungog og magadugang sa kinaadman, og aron ang tao nga masinabuton makabaton sa maayong mga tambag. Sa pagsabot sa usa ka proverbio og sa usa ka pulong sa labton, mga pulong sa manggialamon og sa ilang mga tigmo. Ang pagkahadlok kang hiyuba mao ay sinugdan sa kahibalo, apan ang mga buang-buang nagatamay sa kaalam og pahamangno. Anak ko, pamatia ang pahamangno sa imong amahan o ayaw pagbiyae ang pagtulonan sa imong inahan. Kay sila maingon sa usa ka purong-purong bulak sa grasya sa imong ulo o mga kulinta sa imong liog. Anak ko, kung ang mga makasasala magulog-ulog kanimo, ayaw pag-uyon kanila. Kung sila mo ingon umuban ka kanamo, managbanhig kita alang sa dugo, managbanhig kita sa tago, alang sa inusinti sa walay pasikaran, lamyo nato sila nga buhi ingon sa siyul, og ang tibuok ingon ni atong nangahulog sa gahong, makaplaganta ang tanang bililhon nga manggad, pagapununta ang atong mga balay sa inagaw, magambitay kita sa imong kapalaran sa among taliwala, usahon ta ang atong puntil. Anak ko, ayaw paglakat sa dalan uban kanila, ilikay ang imong tiil gikan sa ilang alagianan, kay ang ilang mga tiil na nagdalagan ngadto sa kadautan, og sila na nagdali aron sa pagula sa ugdugo, kay sa kawang lamang ang pukot nga giladla diha sa atubangan sa bisan unsang langgam, og sila na naghubong tungod sa ilang kaugalingong dugo, sila nagabanhig sa tago alang sa ilang kaugalingong mga kinabuhi. Busa mauman ang mga dalan sa tagsa-tagsa nga hakog sa ganansya, kini nagakuha sa kinabuhi sa mga tag-iya ni ana. Ang kaalam nagasinggit sa makusog sa kadalanan, siya nagasulti sa iyang tingog diha sa halapad nga mga dapit. Siya nagasinggit sa mga masabang dapit sa kadalanan, sa dapit sa mga gangaan diha sa syudad, siya nagasulti sa iyang mga pulong. Unsang kadugayon kamo nga mga walay pagtagad, nga higugmaon ninyo ang pagkawalay pagtagad? Og ang mga mayubiton mahimuot kanila sa pagyubit, og ang mga buang sa pagdumot sa kinaadman? Bumalik ka mo sa akong pagbadlong, ani akaroon ibubo ko ang akong espiritu sa ibabaw ninyo. Akong ipahibalo ang akong mga pulong kaninyo tungod kay ako nagtawag, o kamon ming balibad, akong gibayaw ang akong kamot, o walay tao nga nagtagad, apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga tambag, o dili mo buot sa akong pagbadlong. Ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. Sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo, ug moabot ang inyong pagkaalaot sama sa usa ka alimpulos, sa diha nga ang kasakit ug kaguol mo dangat kaninyo, unya sila magasangpit kanako apan ako dili motubag. Sila magapangita nga masing kamuton kanako apan sila dili makakaplag kanako. Tungod kay ilang gidumtan ang kinaadman ug wala magpili sa pagkahadlok kang hiyuba, sila wala mubuot sa akong tambag, sila nagtamay sa tanan nga pagbadlong. Busa sila magakaon sa bunga sa ilang kaugalingong dalan ug mga busog sa ilang kaugalingong mga lakang. Kay ang pagkasukihan sa mga taong walay pagtagad mupatay kanila, ug ang mapasagarong pagpatuyang sa mga buang mulaglag kanila, apan bisan kinsa nga mamati kanako, magapuyo sa kasiguruhan ug magamalinaon nga walay kahadlok sa kadaotan. Proverbio 2, Kapitulo 1, Hangtod 22. Anak ko, kung dawaton mo ang akong mga pulong ug tigumon mo ang akong mga sugo diha kanimo, aron nga ikiling mo ang imong igdulungor ngadto sa kaalam, ug bansayon mo ang imong kasing-kasing sa pagsabot,
Oo, kung ikaw magasangpit sa salabutan ug magapatugbaw sa imong tingog alang sa pagpakasabot, kung ikaw mangita kaniya ingon nga salapi ug magapangita kaniya ingon sa tinipigan nga mga bahandi, unya ikaw makasabot sa pagkahadlok kang hiyuba ug hikaplagan mo ang kahibalo sa Dios. Kay si hiyuba muhatag ug kaalam gikan sa iyang baba, magagula ang kahibalo ug pagpakasabot. Siya magatigom og halalom nga kaalam alang sa matul-id, siya mao ang taming kanila nga nagalakat sa pagkahingpit sa kasing-kasing. Aron iyang bantayan ang mga alagianan sa hustisya og ampingan ang dalan sa iyang mga balaan. Unya masabot mo ang pagkamatarong og ang hustisya og sa pagkatul-id. Oo, ang tagsa-tagsa kamaayong alagianan. Kay ang kaalam mo sulod ngadto sa imong kasing-kasing ug ang kahibalo makapahimuot sa imong kalag. Ang pagkabuotan magabantay sa ibabaw nimo, ang pagpakasabot magahupot kanimo aron sa pagluwas kanimo gikan sa dalan sa dautan, gikan sa mga taong nagsulti sa mga binalitag nga butang nga nagabiya sa mga alagianan nga matul-id aron sa paglakat sa mga dalan sa kangit-ngit nga nagamaya sa pagbuhat ug daotan ug nagalipay sa pagka binalitad sa taong daotan nga mga baliko sa ilang mga dalan ug mga sukwahi sa ilang mga alagianan aron sa pagluwas kanimo gikan sa babaye nga dumuluong, bisan gikan sa dumuluong nga nagaulog-ulog pinaagi sa iyang mga pulong nga nagabiya sa higala sa iyang pagkabatanon ug nahikalimot sa tugon sa iyang Dios. Kay ang iyang balay nagaharag ngadto sa kamatayon ug ang iyang mga alagianan ngadto sa mga minatay. Walay mahiadto kaniya nga mahibalik pag-usab ni makadangat sila ngadto sa mga alagianan sa kinabuhi. Aron ikaw magalakaw sa dalan sa mga maayong tawo ug magabantay sa mga alagianan sa mga matarong, kay ang mga matul-id magapuyo sa yuta ug ang hingpit magapabilin din diha ni ana, apan ang mga dautan pagaputlon gikan sa yuta ug ang mabudhion pagalukahon gikan ni ana, pagalukahon gikan ni ini. Proverbs Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod 35. Anak ko, ayaw hikalimti ang akong kasuguan, apan pabantayi sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Kay ang kadugayon sa mga adlaw ug mga tuig sa kinabuhi ug pakigdait sila igadugang kanimo. Ayaw pagpabiyaa kanimo ang kalulot ug kamatuoran. Ihigot mo sila sa imong liog, isulat mo sila ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Aron ikaw makakaplag sa kalumo ug maayong salabutan sa tubangan sa Dios ug sa tao. Sumalig ka kang hiuba sa bugos mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Sa tanan nimong mga dalan ila siya ug siya magamando sa imong mga alagianan. Ayaw pagpakamaalamon sa imong kaugalingon mga mata, kahadlukan mo si Hiuba ug palayo gikan sa daotan. Kana mahimong kaayuhan sa imong pusod ug utok sa imong mga bukog. Pasindunggi si Hiuba pinaagi sa imong manggad ug sa mga inunahang bunga sa tanan mong abot. Aron ang imong mga kamalig mapuno sa kadaghan ug ang imong pagpug-anan mag-aawa sa bag-ong vino. Anak ko, ayaw pagtamaya ang pagkastigo ni Hiuba ni pagsubo ka sa iyang pagbadlong. Kay kinsa kadto nga gihigugman ni Hiuba iyang ginabadlong, maingon sa usa ka amahan sa anak nga iyang gikahimutan. Malipayon ang tao nga makakaplag sa kaalam ug ang tao nga makakabot sa pagsabot. Kay ang pagpakabaton ni ini labi pang maayo kaysa pagmanggad sa salapi, ug ang kaayuhan ni ini labaw pa kaysa fino nga bulawan. Siya labi pang bililon kaysa mga rubi,
ug walay mausa sa mga butang nga imong ginatinguha nga ikatanding ni ana. Ang hataas nga mga adlaw anaa sa iyang kamot nga tuo, diha sa iyang kamot nga wala anaa ang bahandi ug kadungganan. Ang iyang mga dalan maoy mga dalan sa kahimut-anan ug ang tanan niyang mga alagianan mga pakigdait. Siya maoy usa ka kahoy sa kinabuhi kanila nga mukupot kaniya ug malipayon ang tagsa-tagsa nga magahawid kaniya. Ug si Hiuba pinaagi sa Kaalam, mitukod sa yuta pinaagi sa pagsabot sa iyang gitukod ang kalangitan. Si Hiuba pinaagi sa Kaalam, mitukod sa yuta pinaagi sa pagsabot iyang gitukod ang kalangitan. Pinaagi sa iyang kinaadman ang mga kahiladman nangaabli ug ang kalangitan nagapatagas o sa tunog. Pinaagi sa iyang kinaadman ang mga kahiladman nangaabli ug ang kalangitan nagapatagas sa tunog. Anak ko, ayaw sila pagpabulaga gikan sa imong mga mata, bato ni ang halalom nga Kaalam ug ang pagkabuutan. Sa ingon ni ana sila mahimong kinabuhi alang sa imong kalag ug grasya sa imong liog. Unya magalakat ikaw sa imong dalan nga may kasiguruhan ug ang imong tiil dili mahapangdol. Sa diha nga ikaw muhigda dili ka malisang. Oo, ikaw muhigda ug ang imong pagkatulog matamis. Ayaw kalisang sa hinanali nga kahadlok ni sa pagkalaglag sa dautan kung kini mo dangat. Kay si Hiuba mao ang imong kasaligan ug magabantay sa imong tiil nga dili hidakpan. Ayaw pag-ihikaw ang kaayuhan gikan kanila diin kini gikinahanglan. Sa diha nga kini anaa sa gahom sa imong kamot ang pagbuhat niini. Ayaw pag-ingon sa imong isigataw, lakat ug bumalik ka pag-usab ug sa pagkaugma ako muhatag. Sa diha nga ikaw aduna na ni ana, ayaw pagtinguha sa kadautan batok sa imong isigkatao. Sa makita mo nga siya nagapuyo sa kasiguruhan, tupad kanimo. Ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo nga walay kapasigkaran. Kung siya wala manghilabot kanimo, ayaw kasinahi ang tawo nga malupigon ug ayaw pagpilia ang iyang mga dalan. Kay ang tawo nga sukwahi mao'y usa ka dulumtanan kang Hiuba, apan ang iyang pakighigala ana uban sa mga taong matul-id. Ang pagpanghimaraot ni Hiuba ana sa balay sa dautan, apan iyang pagapanalanginan ang puluy-anan sa taong matarong. Sa pagkatinuod siya nga nagayubit sa mga mayubiton, apan siya nagahatag o grasya sa mga mapainubsanon. Ang manggialamon makapanunod sa himaya, apan ang kaulaw maoy makapauswag sa mga buang. Proverbio Kapitulo 4, Versikulo 1 hangtod 26. Pamatia mga anak ko ang pahamatngon sa usa ka amahan ug matnguni ang pagkahibalo sa pagsabot. Kay ako nagahatag kaninyo ug maayong pagtulunan, ayaw ninyo pagbiyai ang akong balaod. Kay ako usa ka anak nga lalaki sa akong amahan, batan-on ug mauray pinalangga sa pananaw sa akong inahan. Ug iyang gitudloan ako ug miingon kanako, patipigi sa imong kasing-kasing ang akong mga pulong, bantayi ang akong mga sugo ug mabuhi ka. Batuni ang Kaalam, batuni ang pagsabot. Ayaw hikalimti ni pag airan mo ang mga pulong nga gikan sa akong baba. Ayaw siya pagbiyae ug siya magapanalipod kanimo. Higugma siya ug siya magabantay kanimo. Ang Kaalam maoy labaw nga butang. Busa baton ni ang Kaalam, oo, uban sa tanan mo nga pagatinguhaon, baton ni ang pagsabot. Ipahitaas siya ug siya magapauswag kanimo. Siya magadala kanimo ngadto sa kadungganan kung ikaw mugakos kaniya. Siya magahatag kanimo sa usa ka purong-purong nga bulak sa grasya. Usa ka purong-purong sa katahom iyang igahatag kanimo.
Pamati o anak ko, ug dawata ang akong mga ipamulong, ug ang mga katuigan sa imong kinabuhi magadaghan. Ako nagtudlo kanimo sa dalan sa kaalam. Ako nagmando kanimo sa mga alagianan sa katuliran. Kung ikaw magalakaw ang imong mga lakang, dili pagamubon. Ug kung ikaw magadalagan, dili ka mahisakamod. Hawiri gayud ang pagpahamangno. Ayaw siya pagbuhii. Bantay siya, kay siya mao ang imong kinabuhi. Ayaw pagsulod sa alagianan sa dautan. Ug ayaw paglakat sa dalan sa mga taong dautan. Likay kini, ayaw pag-agi haduol ni ini. Tumipas ka gikan ni ini, ug padayon. Kay sila dili matulog, gawas kung sila makabuhat ug dautan. Ug ang ilang pagkatulog mawala, gawas kung sila makapahulog sa uban. Kay sila magakaon sa tinapay sa kadautan, ug magainom sa dino sa pagpanlupig. Apan ang alagianan sa matarong, ingon sa banag-banag sa kahayag, nga nagasanag sa kahayag ngadto sa pagkahingpit sa adlaw. Ang dalan sa taong dautan ingon sa kangitngit, sila dili manghibalo kung usa ang ila kung unsa ang ilang napangdunlan. Anak ko, pagmatngon sa akong mga pulong, ikiling ang imong igdulungog sa akong mga gipamulong. Ayaw sila pagpabulaga, gikan sa imong mga mata. Tipigi sila sa kinataliwadan sa imong kasing-kasing. Kay sila kinabuhi alang ni adtong na nagpangita kanila ug kaayuhan sa ilang tibuok nga unod. Ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang pagkasingkamot, kay gikan niini magagula ang dagkong butang sa kinabuhi. Isalikway gikan kanimo ang usa ka masinalaagon nga baba, ug ipahilayo gikan kanimo ang mga ngabil nga masukihon. Itutok ang pagtan-aw sa imong mga mata sa unahan, ug itutok ang imong mga tabon-tabon sa tubangan nimo. Pataga ang alagianan sa imong mga tiil, ug tukura sa matul-id gayud ang tanan mong mga dalan. Proverbio kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 3. Aron ikaw magabantay sa pagkabuutan ug aron ang imong mga ngabil magatipig ug kinaadman. Kay ang mga ngabil sa usa ka dumuluong babae nagpatulo og dugos ug ang iyang baba labi pang mahinlo kaysa lana. Apan sa katapusan siya mapait ingon sa panyawan, mahait ingon sa usa ka espada nga duhay sulab. Kapitulo 5 bersikulo 5. Ang iyang mga tiil nagakanaog ngadto sa kamatayon, ang iyang mga lakang gitunob ibabaw sa syul. 6. Busa siya dili makakaplag sa patag nga alagianan sa kinabuhi. Ang iyang mga dalan mabalhinon og siya wala mahibalo niini. Busa karon mga anak ko patalinghog, kamu kanako og ayaw pagbiya gikan sa mga pulong sa akong baba. Ipahilayo ang imong dalan gikan kaniya ug ayaw pagpahaduol sa pultahan sa iyang balay. Tingali unya ikaw magahatag sa imong kadungganan ngadto sa lain ug ang imong mga tuig ngadto sa madaog-daogon. Tingali unya ang mga dumuluong mapuno sa imong kusog ug ang imong mga pagpangabudlay ana sa balay sa usa ka lumalangyaw ug ikaw mga agulo sa imong kaulahian sa diha nga mga utot ang imong unod ug ang imong lawas ug mga ingon giunsa ko ang pagdumot sa pahamangno ug ang akong kasing-kasing nagtamay sa pagbadlong. Ni gituman ko ang tingog sa akong mga magtutudlo, ni nagkiling ako sa akong igdulungog kanila nga nagapahamangno kanako. Ako haduol kaayo sa tanang kadautan sa kinataliwadan sa pagkatigom ug sa ka tilingban. Imna ang mga tubig gikan sa kaugalingon mong sudlanan ug ang mga tubig nga nagaagay gikan sa kaugalingon mong atabay. Patibulaga, patibulaagon mo ba ang imong mga
mga tubod sa halayong dapit ug ang mga taburan sa tubig diha sa kadalanan? Patibula agon mo ba ang imong mga tubod sa halayong dapit ug ang imong ug ang mga taburan sa tubig diha sa kadalanan? Himuas sila nga imo lamang ug dili alang sa mga dumuloong uban kanimo. Papanalangin ni ang imong tuburan ug magmalipayon diha sa asawa sa imong pagkabatan-on. Ingon sa usa ka mahigugmaong lagsaw ang dumalaga ug sa usa ka mapahimuot nga agasila tuguti nga ang iyang mga dughan magatagbaw kanimo sa tanan mga panahon ug magpalugos ka sa kanunay sa iyang gugma. Kay nga naman ikaw anak ko nga magpalugos sa usa ka dumuloong babae ug magahalug sa sabakan sa usa ka lumalangyaw, kay ang mga dalan sa tawo anaa sa tubangan sa mga mata ni Yuba ug gipatag niya ang tanang mga alagianan niya. Ang iyang kaugalingon kasalanan mudakop sa daotan ug siya magapos sa mga higot sa iyang sala. Versikulo 23, last verse sa kapitulo 5, versikulo 23. Siya mamatay tungod sa pagkakulang sa pahamangno ug sa pagkadako sa iyang pagkabuang siya mahisalaag. Proverbio kapitulo 6 versikulo 1. Anak ko, kung ikaw mahimong magpapasali,